really revisit. Gilauman unta ang pagsipot ni Mayor John Dalipe sa regular session sa sangguniang panglungsod kagahapon Abril 24 aron madungog sa mga konsehal ug sa katawhan sa Zamboanga City ang iyang eksplanasyon mahitungod sa iyang pagtambong sa inauguration o ribbon cutting sa Ministry of Health building sa BARM didto sa Barangay San Roque niadtong Milabay nga Pebrero. Apan nagpadala lang og sulat sa sangguniang panglungsod si Mayor John Dalipe og gipasabot niini nga padayon pa ang investigasyon og unsay mga kalapasan sa pagtukod sa building. Mismong si Konsehala Dan Vicente sa Distrito 1 ang nagsugyot nga imbitahan ang mayor og dismayado sa wala pagsipot niini. I think we have to respect his decision because we have to separate. This is two separate office. We have the co-equal branch. So pwede preso kanya po niyo cordially inviting. Natukod ang building gawas sa luna sa BARM sa pangutana kung posible ba nga mangabang og lote o building ang BARM sa Zamboanga City aron lamang makabutang og balwarte dinhi sa Dakbayan kini ang tubag ni Vicente. We try to visit it. Law is the law. Whatever is the law saying, then everybody bound to respect it. Pero si Dali Sila Arkela, well, I do not know. I'm not the only official of Zamboanga. De Vicinta kami todo junto con el mayor, con el vice mayor, mga kongresista. Una nang nagduda si Konsehal Joselito Litlit Macrohon sa milabay nga simana kung motambong bagyon ang mayor sa sesyon nga ilang giimbitahan. Si Abukel Sir, no, del Monday at the Abu regular session, kini yung resolution niya pa sa with regards to sa BARM, no? A resolution requesting his honor, the city mayor, for the updates or reports of the Committee on Investigation. Magduha na kabulan ang isyu pero wala gihapoy klarong eksplanasyon ang lokal nga panggamhanan sa Zamboanga kabahin niini. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe.